Pagbuyo niya, pagbuyo noy. Dahil laki na, dahil laki na. Dahil, sa taas, sa taas. Ito ko siguro, kailangan mo kung uyan ng kambal. Kaya uyan ng kambal ba? Agyan na sa buka ba? Okay mo nga, ulan ko, kaya mga parang hila ka sa buka. Bukas na, bukas. Ang yun ako na yung mga karakter. Bukas na mga natin. Ang yun ako natin. Ang yun ako Tangan tao na niya. Yan ang ginasamakan. Isa pa ako yung binikanan. Ano na ako niya? Alam mo siya nga. Ano ko siya nga. May simpulis doon kasi dito. Isang mga ka ba? Ano sa street? Isang mga ka! Isang mga ka! Uy! Ako'y binuha mo? Ba't yung taga ni Malaka? Kago! Down mo! Jesus, tabangin ko dito kayo. Yan, bato ba dito ba? Wala ko nagalaan, oy! Tago ka! Ano mo? Pinawad ka ko. Para mahusay na. Ay, sana. Tama na. Ay, nalagi. Buwan. Apa sa tayo na? Kuminawas si Papa Noy. Kuminawas si Papa Noy. Ay, nalagi. Relax. Pagtulong mo. Ano kayo? Nabasin dala pala ng kutsilyo no? Dili lagi. Basta guys lang. Video hey. Video hey. Pangina nyo. Video na po. Puyo, Noy. Noy, kalma lang ba? Video nagbahad. Ang istorya mo kanya, anak siya. Tanan daw diri ay ang ginatamakan. Anak ko, kayo kung ano, kay dili mo na ba? Ayun. Gisabot mo. Gisabot na ko siya. Anak ko, what if kung para sa tuwa mga dayo, yung anak ni mo, imong bigyan diretso. Kana, di na sa mo. Di ana siya sa kuha nga. Kung unsa unti ka diri karon. Walo, anak ko. Ako di, siyempre ikaw, dili ka gusto mo unahan. Anak ko siya, di mo gusto mo unahan. Ana siya nga, kuha mo na. Dili, ana siya sa kuha. Ni ana siya sa kuha sumbang. Siyempre, gisagang na ko siya gipugan ako yung abaga. Ningo siya. Nilugnot man gyud siya. Wato ako siya. Oh, siya naguna ako siyang yap. Ngayon, nakingalang tumubo siya, nag-anak mo rin daw siya. Dili siya nagana, naghanda kita. Subag, anong pamutangan. Dili lagi na. Relax mo kay di mahusay nagbaksino. Dili siya. Init yung dugo. Nama po yung saksi, kuya. Daghan kay nakabalo, daghan kay saksi. Mas mo katong tigulang nga nakajakit da. Nakabalo dito. Ano na lang, Barangay na lang. Sa barangay na lang ta kuya, mag-study kay mo na di man gud Pinuunog barangay ay okay lang man sa kuha. Mag-settle na lang ta sa barangay kay lain man gud nga. Kung kasuhay ang gusto na to, okay lang sa kuha magkasuhay ta. Wa may problema. Sige. Wala problema. May problema sa kuha. Gastuhan na to tanan. May problema na sa kuha. Gastos man mi kung Kay daghan witness pod. Mao ba gyud kuha. Nagana pud mi ano? Kung witness ay lang May damage, bayran. Oh, kung sa may damage bayaran ako. Wala problema. Dili, di ka naman. Ano mo guni? Ako mo gud. Ako Para ayaw ko yung badagat siya. Para sa tayo sunod, Ikan kayo. Husay na. Pag inom ta diri aha. Wa tay bikmanay. Sabi ka naman din niya, ikaw na naguna. Wala ko na una. Lain Siya man na gud. siya ang Kaya ako sa ano, may mayo. sa kuha. Ano sabi itong buko nila dito? Biket? Ay kuya, galit ako ako. ako dili mo gusto nga ako maunhan. Lain man.
Kung manghana man lang, diretso na. Kaya lain mo po kuya, bawa imuhang inahan bastuson. Ay, Mas bata ko kuya. Di tama What if tinatawanan kung kay- imuhang Seryoso nanay yung istorya. yanaon, bastuson, di ba maglain pod ka. So kami bilang inahan po niya, naglain siya kay gibastos pod. Siyempre dapat sabton pod unta-unta nimo kung unsa po side by side. Di ta magtaw sa side sa isa, dapat side by side. Dili. Kahit kami, mo istorya man mi kuya, di man mi mag-ano. Sa barangay na lang ka, mas maayo mang good. Kaya gani, mas malapayat mas na nakainom. So, settlement, barangay. ay, ako ano god? Settlement, si Tilo, siya. Mas nito kaya, kay istorya to sa iya. Ako ano So, Dre? istorya Dili sa man. maglaban sa isa wala sa kuno lang. Dili ko magawa sa iyo. Kuya, sa lagi niyo, mas nindot ng guna kuya. Sa ina no, mas Namagid mo kapal na side by side. Kami po, yung iba na may witness. So, mas maayo yung settlement. Anak na lang ang mas maayo. Kaya, lain Kung dili ko bayaran na lang nako. kung ay mga tabo dire, alam naman po, di ba? Mas maayo mang gid settlement na lang. Ana na lang pag siya kay niya. Buka din. Hindi mo pala yung mamay. Uy, ang bata. Dili. Di man good. Ako po, dili po ko mayon nga maoy. Nay maoy sa to ang ako magud settle magud dili sila nga man ta. Settlement lang kuya para mas maayo mo gud nang mga pasaylo hay. Pero mayon tagbalos, kung mayon yung tagbalos gud. Ay pagpanwari. Di gyud ta mayon nga magbinal sa ta kay ano. Kapit bahay lang mo. Kapit bahay lang mo ta. Mas maayo Ang mo natuwa gud naman nang na, settlement na settle. lang. Ay, ano lang muna kuya, dahil lang man istorya ko na to no, kay mo mas nindot man gid na istorya ko ni mo siya mas maayo na mag settlement na lang pag abot dito kay may gap po mo anak, may something po na Kain sa ulo. Dili mo sulbad. tapos may something po na mo ang side. Di po nimo nga something kay nga O ba paras na paras na Sa mga mali. nakauna lang. Oo. Ang dili sa inyo nga nakauna mi. Naguna siya naghanda. Mo ang giingon diya nga nakabantay lang. Mas maayo man gud nang kuya na mag settlement na lang. Dahil para Kay og wa nakabantay dili man may ana. oo. Kay kabalo na mismo ikaw siguro nakabalo na kasi mong manghod, yung ana jud. Ako nakabantay lang jud ko kay ako di ko gusto nga. Lain po Yung ana pud mahitabo. Lain po kayo kuya, basta na mo siya, kawaon na mo siya, diba? At least kami, mudawat mi kung kinsa ang gusto mo, ano. Mudawat mi tao, syempre, bago lang po mi abot, gusto ko na mo makipaghalubilo kung kinsa ang nasa mo kapitbahay. Di po mi gusto nga, kumbaga ka na, alam naman, bastuso na mo sila, diba? Ang amo alam ang makipagkaibigan, kumbaga na ba? Di po di nga na po nga sistema. Lain po kayo, lain manggod kayo po tong word nga nagawa sa babas yung manghod. So, mas maayo man po na isettle na lang nato. Ana na lang kuya. Settlement na lang. Thank you kuya. Di sa istorya na wala ko rin. Di ko, istorya ta ko, istorya ta. Paminaw ra ang kuan. Ay, dili lang kuya. Dili lang sa kuan. Kuya, dili na kuya. Sige lang, dili tayo sa'yo kuya. Mas maayo man po na makapalupot ka sa side by side. Nicole. Ay, sa'yo na. Ano mo ko Nicole? Para na. Ang imong anak kon kanina pa, di nga nimo nga ayo pag pangitag libot ya. Si tata og katong tigulang ningon nga. Ta, dalik lang si kan. Last tata. Mas maayo man po na magkakanta na sa... Yes tata, yes tata. Mas maayo mo ba makabalo ka kuya para wala ka. Ako na ako. Gusto na na. Storya lang. Ano mo Nicole? Sige na, storya sa ka. Ha? Kung maoy ka, maoy mo po. Ano may kaligod mo? Ako normal ako. Ay, nagtimpla pa, nagtimpla. Ako lahat ko ba? Kung maoy ka, maoy ko.
Istorya tagtarong, kabalo. Istorya nga lang ako. Wala problema, di. Ibo naman. Di, ano mo na istorya ganina. Sa mga anak daw. Di ba dito ka ganina, Kol? Lingon ka nga. Tulog ko. Di, dire ka ganina. Lingon ka nga. Ilang anak din nga ni mga. Ay, relax lang. Wala, pakatulog pa ko. Dili, lingon na ka ganina nga. Pre, wala ko nasuya sa mo, ha? Wala ko nasuya sa mo. Anong ibirahanin mo ko, anak? Kasi may problema sa anak. Siyempre, istorya ka sa noon. Naingon siya sa kuha. Siyempre, Ay, gawas. Ay, gawas. kabalong. Ang istorya ko daan ko. Ibal ako. Kung istorya ko sumabila. Oh, minaw ko. Naingon siya. Minaw ko sa speech ko sa side by side. Anak ko yan, balik ka Mas kaya na. Kaya wala. Anak mo siya. Dili daw sa tanan. Di ano siya sa kuha. Kabalo ka pre. Daghan ta ka ba? Miss Gerald. Tanong sa tata. Dili sa tanan. naman ko na diha. Mismo ikaw tata tambling. O, salte ka. Wala ko rin mo. O tanong to sa tata. Balihan na lagi. Ta, estilan mo. Ta, tanong ko na ba? Inawas ta tana. Da, Estilan mo. dali. Ito ka na alagi. Istorya ko na to. Estilan. May pero may balaan ba? Ayaw ka. Pamot-depot. So ko lang. Ayaw ko pag-istorya ko. Ilo ani mo ko ni Col. Ani mo ko ni tapos ani siya. Tanan diri ah. Mukurog sa kuha. Isa lang na kamao yan. Isog di ka. Siya man naingon sa kuha Col. Dili man ako mag-ingon nga ko. So siya naingon sa kuha nga. Tanan daw diri. Isa ka istorya sa kurente. Mukurog daw siya. Mao yan lang daw niya kaysa. Ano man? Kaya ni mo? Kung magalang Col. Oh, Dili lagi. pero naman ang istorya. Eh, lahat na ang batasan. Settlement na to ka din, settlement. Usa nga. Settlement. Ako, di ko gusto yung anak. Di ko gusto yung anak ako. Istorya mo na ako. Mas may mo ko ng Kung istorya lang nisabot Col. ka sa ko, nisabot mo ko, atong istoryahon. Mas may mo ng istorya. Oo. Masagbi ko. Mas may mo nga nakita ng istorya Col. Nya, katong higayon na. Katong kayo na. Ako siyang gingnan. Anak mo siya nga. Kung dayo daw. Sa ulo niya, anak ko siya, mao tong gingon siya. Oo, saan man ko, dayo man ko. Ay siya. Yung araw nangalit mo ka panumba. Wala ko ni kalit Col. Ningon ko siya nga. Isam na yung mga Ningon ko siya nga. Ako kung dayo ko. Imo di kong bigyan. Ningon ko siya sa kuha nga. Wala taon, di ka. Ano ko? Kung saan ako, kung wala kaila sa kuha. Wala. Kuya, mas maayos sa... Ningon ko siya nga. Wala kaila sa kuha. Wala po ko kaila si mo ha. Kung saan na lang, kung bigyan ko ni mo kalit. Loy, Paul. Luoy bugay ko. Kung bigyan ko ni mo kalit, wala mo kaila si mo ha. Lagay isuntok ni mo. Wala pa Col, paminaw sa anak ko siya, di pa inom tiga diri ah. Istorya ko. Ipato Ikalit tiga diri ah. ako sumbak. Ana siya sa kuha nga. Kapla ko da. Kung unsa man mo, wala ko'y pakialam sa inyo ha. Kung maoy man mo, ako sig ana siya sa kuha nga maoy daw me. Kung maoy man mo, wala ko'y pakialam sa inyo ha. Mo anak ko Loy, buka. nga. Wala ko ninyo nga choy ko. Bantay ha. Kanang istorya nimo kanang punto nimo pagbantay ko. Nala kay point na igo kas ko. Kol, gusto nimo Col magbarangay ta Col kung Di ta gusto magbarangay. Col, nami video Col. Sige, video ko. Sige. Sige, kuan. Basta nga ko na kay punto atong istorya na Dili to man Col, karon. ang yang giingon sa kuha Col. Atong karon na istorya na to na kay punto. Col. Na kay punto. Pero migot kay ta. Di Col, Ako kung lito, taas kayo respeto ng lito, let. Why problema let? Taas kayo ko. Paano let? Let. Taas kayo ko gumigo ni mulit ba? Gumigo ko ta. Ang ako alang na problema ang ako ang mga anak pero ako kung resolve barong ano may gusto na to ang patayon na to ni o sa putol lang gud na to gud lit atol ni istorya lit Eh, kung dili niya po mo mag-ano imong anak kuya, magbarangay na lang ta. Col, paminaw sa Col. Istorya mo siya Col. Ana siya. Akong ginikanan, pinto gidaw siya Col. Anak dili na. lagi ay Dili Col, do Col, asa mo ka maminaw sa mga anak ko sa kuha? Sa imong anak siyempre.
ayaw istorya anak kay naminaw na Di, ako. asa ka maminaw sa imo asa? Ako anak. Siyempre sa imong anak, Ako may nagipag-istorya sa mo. O mao gani. Ang importante di maminaw ka. Ako ay nagipag-istorya sa mo ha. Ngano mga istorya mo akong anak? O Gago mo ka? Kol, pagtanong sa istorya ko lang. Dili. Ako ay nagipag-istorya sa mo ha. Nya ngano istorya man nimo akong anak? Sabot na lang Kung mo, akong anak, kuya. dito na po kasi akong anak magipag-istorya. Kol, wala ko kailasin mo. Awa ka kailas ko ah. I'm sorry. Pero Lito, amigo mi. Mama ni mo, amigo mi. Best friend mi. No. Best friend mi. Ano na lang kuya, studio na lang ninyo tao. Wa may problema. Kami Lito og sa imong mama, okay kay mi. Akong anak okay kay mi. Oh. Studio na lang nagtato. Okay kay mi. Wa problema. Bisan istorya ni imong papa. Bisan Pangutan niya, kabalo ka sa ugali si mga anak Kol. kabalo ko. Anak na ko na. Pero wa ka kabalo sa imong batasan pod. Kol, kabalo ko sa batasan. Oh. Ayaw kayo, Kol. Oh. Ipainom na ko na yung mga anak gani, Kol. Gani. Oh, gidala niya na isa. Ay, katong kwandro. Gabi, dito pag gani may ila, asa ni, ila, Makloy? Ana siya nga, daloon na ko niya iladi. Bago pa, di pa may kaila ha, daloon ko niya iladi. Iyon mo ka, iupin mo ka nga. Ano, kaila ko niya, kaila ko sa di. Iyon mo ka nga, kaila kang kambal mo itong iupin ko nga, dalong daw sa kumuyon. Kaila mo. Pangutan niya, kambal. Kambal ba ni mo to? Ha? Ako, manang kuyuan. Kami nagsabi. Ana gani ko siya, kung kambal ni mo, ayaw, dili ko bukuyog kay kambal mo to ni, kambal mo ka to ni ano. Kan napo kay gamay na. Ayos na kuya, may something. May Napo kay side by gamay na side, may something. may Katong istorya na say gamay din something. dapat dito magtating oh. Ang istorya dali. Ato lang istorya, kita lang ang istorya. Ay, pwede na mag-ano kuya. Ayaw, dito kay, ugma na lang ka na, hindi tama kayo. Ano sa bang istorya ta ba? Kita lang ngayo. Ay, undak ko. Ano na lang kuya, boy, kasi Ano television naman ta? ka. Lit. Istorya ta. Koy, ang arong ang mga init pa man o. Kanang ugma na lang tamag. Kuan. Ayaw na mak din. Ayaw na kay, Ayaw na. Pasensya kayo. Singot to. Ayaw na. Pasensya na kayo ha. Ako niya no siguro. Pasensya na kayo. Ano na lang. Wala na lang. Dito ganito. Ako ko'y tulog po. Nakuhan ko pa nga, konsensya ko nga nung naingon anak. Ato na lang si Tuna. Ayaw pa. pa, Kuan na lang ta. Nablo-blo ka sa, kuha lang, ugma lang siguro. pa, ay gawas na pa. Okay. Bye-bye sa to, baby. Kol, pagbarangay na lang ta, Kol. Okay na lang. Kol, ano mga public store? Ang kaso mo nga, Kol. Dili sa inyo nga mga magkula. Ay. Sige, sige, ayun lang ta, sige. Hindi lang, Kol, pag makatulog na ta. Wala ka rin. Istorya. Istorya naman tayo eh. Amay mo na lang. Pero ganun sa ako ni. Anala mo Ay, kuan. buros na kain. Kasuhan ko nimo public disturb. Ah, Pasensya nyo ka, boy. Ayos gani ko sa imong ginikanan no. Nya kasuhan ko nimo public disturb. Dili, Kol, ang ato ani, Kol, mag-settle lang. Kasi dito sa barangay, nga no pila mo ko ninyo. Dito sa bagay. Dito na, dito. Boss. Ayaw na. Ayaw na talaga. Isog na. Nagirit mo ko na ako. Nagirit mo ko na akong anak kay dili kay gisumbag nimo pero kaya na tong kaya na mong resolbaron na sa
sa mga ginikanan. Nasi may nasi lito. Kayo na to istorya no. Nang anong mga paabton pa nato lang. Mga gid ko. Ang istorya kanay nga Nang anong inom man ko nimo nga kasuhan ko nimo Ay. og public disturb. wala ko na yun na. Ang istorya. Ni istorya ka dito karon. Ang istorya ito, Col, kung kasuhon na to na public disturb yun eh. Anong public disturb man nga nakipag-ayos man ko. Hindi ko sabi. Ang profile yun sa pag-ayos. Col, ang profile sa pag-ayos ko. Nasa balay. Wala sa balay. Wala ko na sa'yo. Sige na, mag-ano, istorya na lang. Istorya na lang ta. Ugma na lang, ugma na lang. Unya na lang, Col, unya. Oh. Ay, okay na. Magmuli ano si Mama. Oh, man. Tapos si ikaw kuya. Ikaw kuya, pwede na istorya na lang tayo Ako nga ang apilo naman kung ako na. Wala makailangan kaya. Ato lang kayo ng anak mo. Pag yung naligod, Col. Mag-istorya na lang tayo. Wa mo ko magdemo. Lagi may video po Nay, yan. ano mag-video? Ang importante magod nga. Wala tayo ganang gina. Istorya nga daos tayo. May video. Nakay-video atong isumba ko nimo. Naa. Naka. Wala ka sa iyo. Oh, nay tayo ko. Wa ko ko. May problema. Ang importante sa tulya nga. Sila Sige, nga man, tama. Sa lingon ng mantang, Sumbag. ano na pa man. Sumbag nimo. Isumbag ka. Ay, Ubag. Kuna ko si mo. Nganong sumbag mo Col, panalitan kung naunhan ko niya. Ginikanan malipay ko. Kung naunhan ko Ako Di, magipag-istorya. pangatanong tika. Kung naunhan ko niya, Col, malipay ba kung ginikanan? Ano karon ikaw ni kauna? Kaya nimo Col, banguna siya, Col. Ang mali lang diya, Col. Mag-self Adi, defense lang. paabot lang sa barangay. Oh, sige, Paabot Col. barangay. Sige, Col, wala problema, Col. Wala problema. Sama day. Barangay na lang tayo. Col, silingan na ta ko lang, wala problema ha. Problema lagi. Basta kayo. Taas kayo kong respeto sa mga man. Barangay na lang tayo. Pre, Let. usawan. Okay ta? Rio. Dili ko kay kabalo mo jud ko nga lupig jud ko nimo. Bubo ang tao. Di ko kay lupig ko sa mga Col. Medyo ko, Col, kay- Ako, Col. Karon ka nang tanas kuha. Dili, Col, kay Sala nimo. self defense lang daw ako. Dili nga self-defense. Ang self-defense lahi na punto na istoryahan. Karon kini tama ako anak. Ang problema lang yung kailangan ni mo God. Dahil po bawal ni. Nihunat man siya. Mao mo lang ang problema. Ay, nahulat! Perte mo yan ako mga kapadre, nahulat! Asa video? Perte mo yan ako. Oh, sige. Astila rin mo buwan. Kaya mo na mo parang Pasindot na may video rin pa tanan. Adlok, may sumbag kayo, mantuman ka. Sige, Col. Nga na lang, Col. Sa barangay na lang ta, Col. Col, nakainom kita tanan, Col. Di ba? Si Lito gani gito sa karon na lang gito. Kita lang ko yung mag-istorya ko daan ni God. Mga ginikanan ba? Hadlok pa sila Ikaw ba gusto good na Sige bit na ng lang jago? kuya, mag-start ka sa barangay kuya. Pag-isot mo yung maayo. Kaya yung ani man good ang sitwasyon. Kailangan sa barangay na lang kita. Hindi na maabot sa barangay. Ay, mas O maayos. di maabot sa barangay. Kita lang mag-istorya. Kita lang Mas maayo mo nang kita na lang mag-istorya. Magsil kay maabot ang barangay. Maulawan natin Ayun sa lang pangalan na. maabot sa barangay. Kita lang magsabot-sabot. Ugma sa buntag. Kay Sama to kuya, yung pero mga anak. kuya, Ay dili. pag mag-abot ko tag barangay, ang importante ko da wala ko pagdumot sa inyo, wala mo pagdumot sa kuha. Mao mo na Samot siya na ko. importante. Kaya ako, playwrights ko tanan. Mao mo gina importante. Oh. Wala tayong pagdumot sa Ako isa't god, isa. kuha mong kumugrunan ako danay nga nang nga dumot-dumot. Siyempre. Ako aba nga, Isa masolve man lang kuya, to. mga Ngayon di ba kuya, problema. mas di ba may Oh. anak. Siyempre, Masolve lang to yung nag-sacrifice naman po problema. ng partner. Di ba po pwede nga, alangan, babayan po na muna, babayan niya yung sarili nga sungtupon siya. Siyempre, nag-self-defense siya. Ano lang man na. So, kasi naama po siya na storya na hindi po maayo. So, mas maayo man ko na maistoryahan. Di Istorya na ba to tanan? may mas buntag let. Ano lang Eh, mas amo na kainom po. Mas maayo mo Mas na maayos mo talang kainom Wa na talaga kainom inom. sila good. Kami na Ano na Ito, lang. ato yung problema to. Yabang ko to. Balo ka to. Kay ang akong gikuanan sila ha. Naingon magud to. Dito magud na kuan siya nga. Naingon magud siya call ay kalain ko lang. Naingon siya sa kuha nga. Kini daw sila tanan diri si papa, si mama, mga igsoon ako. Madlok daw siya ha. Iya dong budak-budak ang bangko. Anak ko, di pwede sa kuha na. Kay Istorya siya. istorya sa call. Gilang kaya ko na si Tulong. Mas maayo gina call kay ngano call. Mas maayo may tuloy. Call. Istoryahan di ako la. Mas maayo gani nga dili ako ang ako ang naka ako iyang siguro balak nga kastiguhon. Kay kung lahi Pero mas mo kastigo mo ko si Muha nga. dili ikaw. Sayang lang pagrespeto na ko Dili ikaw. Mas maayo gani nga ako ang iyang mismo
planuhan nga kol ba? Siya mismo ang nagplano sa Oras kuha. birahan, kaya kayo oy. Kadali ra nimo. Dali ra kay Gabon mo, kadali ra pon. Pero ako taas kay ko respetong lito, migo kami lito, og iyang asawa. Best friend, silingan. Di ka maging anak. Di ba le? Oo, nakahilang. Migo kay na oy. Ganun mag-istorya ng daging anak oy. Kadali ra unta. Mas maayo man gud na ko, ano na lang, magstoryahan na lang lagi. Best friend Mas gud kita. okay na lang ako ya, magstorya na lang taog Oh. ana na lang. Di na to paabot kalain oy. Mas may na Pero kung makatulog. dili, makatulog imong anak, at least pag okay na siya, magstoryahan na lang. Ana na lang. Oh. Oh. Di na mo mag-inom mo, di mo magtagkuan. Ato lang istoryahan og malit. So, para ma-okay na po. Kita lang istorya og Kita ma. na mag-istorya. Ikaw lang istorya si mong anak, ikaw lang frame up, ako po'y frame up kong anak, kita lang mag-istorya kay taas man tagpasensya. Oo. Dito Ako may yung amahan. ano may gusto na to, gira yung mag-unsam. Matol lang tag, matol lang tag. Katong beer lang to nga, kilambos ako eh. Bakit Okay, Kol, dali, Kol. matol lang tag. Istorya di ako la. Ako kol diri ako pag uli ako diri. Gusto gid ako makipag-amigo sa tanan diri ako. Oh, siyempre. Sige naman ta. Oh, Ako gi sa gingon nga adto ko sa bilyar. Manila boy ka no. Choy ka. Makipag-amigo. Dili ko choy kol. Ha? Dili ko choy. Nanarbaho lang ko sa Manila. Ah, narbaho ka. Nanarbaho lang ko. Eh, ako, lugay mo kong Manila. Oh. Lugay kong Makati. Ang Ay, dala dire. Ang kachoy ni mo dito, ay dala dire. wala. Kita, dire, probinsyano ta. Ako mga amigo ra ko. Oo, ana rin dinala. So, wait, problema na kay kita-kita ra gud diri. Mas maayo magpuna mga amiguhay sa kuya. Nablay ano ba, Siya dumitanay mga ba? tuig, Makati. Kita ra may magsinabtan na yan eh. Silingan ra, tadadlaw nagkita. Mo gani. Nain po Dahil tayo kayo, mag-ano. tinanawin. Nain gano'n, okay na. Ugma lang kami. Oo, man na lang kayo. Kuya, pasensya kayo kuya ha, kung niya pong natabo. Ugma ka mag-istorya at buntag. Sige po, Paguman, salamat po. itong istoryahon. Oo. Dil na to, iabot nindo ha. Kita lang. Oo, kita lang. Ay, sige niyo diha. Wala dyan si Grelio. Pasensya talaga kuya ha. Pasensya lang dyan ko eh. Sa ano na yun. Sama ka. Parehas mong good Pwede init. ingon dyan nga nahitaw mo. Di na dyan mausap. Sukol ka? Buwang. Ay, sige niyo. Wala po. Ay, kung gusto ko buha kaya ako, nagipag-negosyo dire. Magmula ka dirabi. Akong late. Oo. Kita lang mag-istorya. Mag-istorya Paguman, atong istorya ng mga anak. Kung sa negosyo na ginagmay nga na, gusto tayo magsabot. Di na ito itabot. Ano ko ito? Atong istorya og tarong di na ta maabot og barangay unsa ba diha? Mas maayo man yun. Di maniingon na problema nga dako. Problema ra man ning ginagmay. Silingan ra gud. Oh, Ingan ra niya. Kita tadadlaw. Wala po kayo nga mag-ano nga na ay. Mo di ba, gani. kuya? Ito nakahilak. Ako, Kol, ang tumong din ako diri ah. Gingnan gid ako si Kuching nga ako gusto gid ako makipag-amigo diri ah. oh. Ang Ang tuwa lang problema nga, mo gud nimo kay naitama akong anak. Sumbag gani mo. dili mo gud siya ingon nga tama. Okay? Naitama akong anak. Bukol. Siyempre ako ah, Mo to na guilty. na-guilty siya. Ang istorya ko diri ah, giingnan ako siya nga unsa man jud. Ayo pag muna na kay silingan na ta magbikla na ita. Mo gani. Si tata ni kalot tata ito gidol ko. Unsa man tats ayo pag biya sa tuwa kay Na itatato ta. magkalot si tata. Ta. Usa ni. Ah, tata. Ha? Di ko ba nga. Ay na. Ana, istorya na. Importante makasinabtan na ita. Magkasinap tayo. Eh, kung sa ikuha niya, anak. Pwede naman ipakuha na lang. Ang importante ko lang akong gingon siya ha, nga kung nagkamali man tadi. Kung nagunat man ka sa kuha, pasensya na kung nasagang na ko kung naghunat man ka. Naunahan ka kung kunihulan siya mo ha. di siya ba siya? Siya ba siya? Ah, sige. Kay anak mo ko nga Kaya nasumbagan mong gud nimo. nakahunat siya. Buto ka gwanta. Anak ganito nga kung nakahunat man Magsumbagan na mo para masolve yung problema. pero Di na, sa kuro ko istorya. kung magsinumbang wala. Oo. Magkuhan na gyapon tani. Kita rin mag-istorya yung malit. Ako rin mag-istorya lang. Kanang di kainom lagi. Yan na to, nagbuntag. Nakaguman. Kaya puro man nakainom. New Year resolution niya. Happy New Year ko, Happy New Year. New Year, God. New Year. Istorya na to na yung malit. Istorya yung mga anak. Istorya po na akong anak. Karon, kung may istorya na to, kung sila mang isa sila, kung mga ilagkuhan,
Di na ito iabot. Kaya ito, lahit Sa mga anak. kita na lang yung purpose na magsabot. Ha? Di na ito ipaabot lain. Ya, salamat. Sige, Kol. Salamat. Ay, kaya kapag istorya mo ka sa Wakol ah. Oh, Salamat, Kol. salamat. Happy New Year.